Imbis ang panalangin, makatabang para makita imong purpose, anong ipanalanginan ka, naimo naman nung babag. Hindi naman nung kakalagan sa Ginoo. Unta, pagdaghan sa imong baboy, yung kang matay, daghan yung baboy, nagagalin, ako ning gamiton para sa Ginoo. Pwede na siya. Magpadala ko mga missionary dito sa abroad. Ako support. Ano ba? Para maapos na yung kwarta nimo. Yan sa radig, Domingo kay para sukli si Satanas, mamanay pagsukol kang Satanas. For example, ingon man, surrender to God and resist the devil, sukli si Satanas. Karon pagdaghan sa imong customer og Domingo, isukol man ka Satanas. Ops, sirado atong tindahan kay Domingo ron. Oh, di pagsukol na siya kang Satanas. Wala nimo giablihan. Sumana Satanas matay usukol gyud ay. So sama man ako ni. Dumagan na po niya customer, kay para daghan gyud, dublihon. Adik gyapon, sirado gyapon Domingo. Balik lang mo ugma. Eh, may ang Ginoo nga, kindi kay faithful gid sa kuha. Kandugo na po niya customer, balhin na mo Sabado or Lunes dito, balit. O di, ano nga. Pero pag mo sakay ka sa pamahagi sa tanas, umingon sa tanas nga, padalahan ko ni dagang customer. Yun ka, di na kumusimba, sa kumusimbaron, kay dagang customer, sunod Domingo na. Sus, pagkasunod Domingo, kay gidubli man. Matay, di na gid ka kasimba. Mana nga, aron makasimba ka, pangayo sa Ginoo nga, porduyon ka niya. Pero marag, ikaw anak, marag di jud ka mutugot ana. Wa gyud tawo sino mangayo sa Ginoo kaporduyan. Pero ayaw pa ilat ni Satanas. Sukli si Satanas.